Mabungahong hapon mga igsoon, mag-start na sa itong live. So pwede na ninyo i-share, pwede na ninyo i-mention yung mga higala, and then pwede na ninyo i-type at followers and highlights and everyone para makabantay ang mga amigo na to, amiga ba. Ako sa i-share igsoon dire. Again, maying hapon mga igsoon. Nice kayo imong tactical slim. Thank you, Brad. Oh. Kuan ang amigo nga pulis. Di niya ipasaba. So since usa ko sa PNP Life Coach, so akong gi-represent ang kapulisan sad nga dili tanan pulis mga kuano na may mga isyu uban, pero still ning barog ko nga dili tanan pareha. Daghang mga putan, daghang may nadlokon sa Ginoo. Nay pulis ni chat nako. Apiki man pas sa iyanga ni oy. So wala laing time nimo, sir? Actually, igsoon, pasensya na dahil katong nag-atang na ko ba nga madto kog Cebu. Nag-atang na ko nga madto kog Cebu. Ningo naman ko ninyo atong previous live na ko nga na ako schedule to Cebu unya. Nag-message man ako ugod ang amuang PCR, nag-message na ko ganina pa lang. Unya ako jud na silang gi-priority gud na ami kuan sa station ugma nato diri sa Clarin Police Station na ami gitawag og sige chat si ni ma'am diri ha. Nag-chat ni siya na ako, nadari akong basahon. Na ay conference, no? Na ay conference dito sa station, mga kapulisan niya. Pasiron man ko kay ako may PNP Life Coach nila, no? Mao na nga pasensya na jud kay itong nag-inam-inam nga sa Cebu bitaw. Nag-inam-inam ba pasensya kay no kay ako yun yung priority ikson kay kuan manggod ka na isip ilahang life coach nag-tig-share nila, tig-lecture nila regarding aning sa spiritual life nila, no? Importante manggod kayo. Labi na ang mga kapulisan nato ikson kinahanglan jud og espirituhanong giya bitaw nga dili manggod lalim ang ilahang kinabuhisan, no? Attitude, no? Ang attitude kinahanglan nga naadyoy Ginoo. Elisod kayo, no? So, ila akong pasyeron, palikturon, ugma sa conference niya. Mao na nga, murag makancel gina ko niya akong biyahe sa Cebu, ugma. Na ako gini siyang gi-priority, kaya naamang ko diri po gibutang sa Ginoo. Ako lang i-shoutout akong classmate nga police rin, dara o. Jose Maria, Sir Joem Martinez, mayang hapon, Pastor James. Buwan ng classmate. Pa-shoutout ko sa PRO 13, Pinagsanib Class 2016-01. Okay? Again, shout out PRO 13 Pinagsanib Class 2016 to -01. Thank you sir. Nakasama prayer.
So akong classmate ni siya. No? So anyway, ako sa ning i-share Ikson na tong live. Ako sa ning replyan ni police be, wani kabantay nag-live ko ba? Nag-call sa ni siya. So, na-share na ako Ikson. Ako ay check B. Okay, done sharing. Okay, again, mabungahong kapunon mga Ikson. So anyway, sa mga nagpaabot na ako sa Cebu ba sa kong larga ug mga adlaw na cancel nato mga higala kay naami urgent nga conference ug no. So aw kalit ra gyud siya, wa ko mag-expect nga mag-message amo ang PCR ganina dire sa pulis sa Clarin nga magpashiron ko. So, di man jud ko mo balibad na Ikson kay mao man akong ganahan jud no. Bisag walay sweldo, walay kuan Ikson sing ana na walay suhol. No need na nga mo suhol. Ang pag-share sa pulong sa Ginoo di kabayran. It's priceless. Amen. Imo na uban dia moingon nga nang warta daw ko ang igago dinyo. Labon patawagon ta mo sa among mga kapulisan dire di mo motawag. Kay sila man joy saksi nga wa jud ko mangayo. Wala ta na bawal ta na balibad ta na. Okay? So again mabungahong kapunon Brother Dante Ladeca, one of our subscriber. Ako pod humana ko share pastor. Thank you kayo. Okay. Brother Ala Inroy Kunako Gibali Manibert. Thank you, Brad. God bless. Shout out watching from Kuwait. Abby Rose Duban. In God's perfect time lang gyapon pas. Amen, amen, sir. Shout out akong amigo nga police from Davao. Nag-assign sa Davao International Airport, Sir Rugy Abergonzado. Okay. Akong shoutout ng mga OFW sa lain-laing kanasuran, different countries around the world, mga seaman diha, and of course katong mga naka-permanent residents na gyud no, shoutout ninyong tanan. Walay igong kantidad ang ikabayad sa balang amen. Tinuod kay na Sister Gretchen Hana Mesa. Tinuod na, no? Unya ganina diha na punta gi-block da Ikson kay nag-message sila nga ningingon no. Aw di ning comment nga kuan daw. Kini ko nung gibuhat nako kay online pangilad. Ako na lang gi-block kay basin makit-an ninyo nya inyoha yung birahan ba no. Online pangilad man no, mangilad no. Mamaligya na lang kung siya buoy ug mauhon man. Online pangilad man no. So ako ra pud siyang gisabot kay wa man siya kailan ako nga no, tanawan ang mga adik-adik nga nabag-o ni duol sa Ginoo mga kriminal. Sa to pag-iilad nako na di na basta-basta ilaro ng mga banggitang kriminal. Kanang mga hitman, kanang mga barumbado na sa kilit-kilit igsoon, mga disciples na ko, di na basta-basta mailad. Mangingilad ko na. Yan na yung ingon nga, online pangilad. Okay, so black dayon kay, di man taganahan na nang mo, tubag-tubag niya. Mao na ingon nga, og mupatol ka sa mga taong buang ko no, na ako'y nadunggan ba, labaw patang buang no, so ako na lang na silang pasagdan no. I respect their opinions and of course maybe suggestion unsa man diha, pero dili ko gusto nga magugaw sila diri sa ato ang comment section mga Ikson. Amen. So again, shout out mo mga OFW, mga tanang mahigalan tong lain-lain nas kalain-lain kanasuran karon. And shout out pastor from Czech Republic. Permi good kung nagtan-aw sa imong live. Kasi nga na ni Ikson Gomsti
Montenegro. I-check sa kuno ako binana ba ni diri Czech Republic. Kay Brad, ako maguning kunon Brad, ampo ba kada kadlawon kanang mga nasod kay akong nalista diri. We are more than 50 countries around the world. 50 kapinta nga nasod nagtan-aw nitong live. I-check siya na kung nabay Czech Republic. Murag na siguro ni. Wala pa. So akong ibutang Igsoon, thank you kayo. So sa tanang mga OFW da pwede niyo i-mention yung nasod asa mo nagtrabaho Igsoon kay i-pray na to na. Every morning mag-pray ko sa tagsaon ko ni gilista na ko o dagano. Ari makita. O da. So more than 50 countries tanya. Natay na bag-oron nga nasod Czech Republic. Say pronunciation na Czech Republic. Okay. So ako sang ilista diri kay ako na po ning iampo. Pasensya na mo ha. Asa to kisa to nga na to niya? Kitaon ti ka barbe? Iya, ini daga naman. Wa man. Hello. Ikaw ba ni Brad? Gomes Montenegro. Okay. Czech Republic. Wait sa mga Igsoon. Aron ma-pray na ko ni. Kaya na yung mga Pinoy. Na yung mga Pinoy da Brad? Czech Republic. Okay. Kaya atuan ng yampo. Kay ako Igsoon mao gini akong ministry ako. Nahog naman ko ni gi full time na ko na siya no nga ministry. Aside nga magwali, magampo may trabaho. Ampo wali. Ora na. Okay? So, okay na no OFW. Shout out na ko tanang mga piniriso sa lain-laing prisuhan. Unya mga jail officer. Shout out bahay ni Kuya Brad Aris, shout out Abantita, mga brad na ko na sa prisuhan. Unya shout out ako si Brad Winston Lee nga nag-follow sa nato Igsoon. And of course, atong mga higala sa Philippine Army, mga military, shout out. Nasa linlain nga kampo nga nagtanaw sa nato. And of course, dili ni siya pwede na ko mawahi mga kapulisan sa lain-laing Dapit, Luzon, Visayas and Mindanao. So I always pray sa itong mga police officer, dili kay ingon nga criminology student ko no, kundili yes, I understand nga naapoy ba yung mga isyo no nya, naapoy ebidensya nya, mura bitaw pud ako syempre masakitan sa ta isip PNP life coach nga naapod ta nagsigig giya sa mga kapulisan, mura pud og sakitan ka ba nga naay police board mao na nga, pero still proud kay ko nga PNP life coach mao nga di ko mauwaw nga sa kunsala na naidaghan kong mga sanina diri sa akong mga amigo nga mga pulis, mga hipe kay yes, may nadagma nila nga mga pulis na down ba nakasala ibutang ta lang. Pero tao raman sad sila gud pareha nato. Nya aside from that, dili mo pud nato pwede i-generalize, no? Ang tanang kapulisan nga ingana na lang jud sila, dili ko mutuo na. Kay ako mismo personally na ako ay kaila nga pulis. Hepe nga nay murag attempt bitaw nga suhulan siya pero barog jud siya no. So dili tanan, although siguro nay uban ilahapon na lahi man ta, ang importante lang atong kaugalingon it's not for me, it's none of our business atong kaugalingon atong bantayan no, kay at the end of the day tagsa raman gud ta og tagsa tagpangatubang sa Ginoo. Amen. Okay, so shout out anang kapulisan, PCR in different places, different station in Bohol no, tanang mga PCR, PNP life coaches, shout out, and Campus Menya Cebu, shout out. Ari sa Tagbilaran City, sa Barak, shout out. Tanang mga kapulisan sa lain-laing station. Dili lang ako mong tagsa-tagsaon, no? Mga amigo na ko nga mga happy. Daghan kay mga kapulisan, mga amigo ginako mga Igsoon. So, ako ning sa tagsaon, madugay ta unya after ani magkuha ko sa akong anak mga Igsoon. Maora gini akong trabaho. Kanina rin yun, sige balik-balik man magpa-shout out ni shout out be. From Brother Cram. Lipay ni siya kay nabasahan na gido.
Brad, pasensya na. Brother ni Cram Doyle Sodalusip. Atong baliw ni Picolados. Mao siguro ni Picolados. Mayong hapon ni mo dia Pastor. God bless you always, Pastor. Shout out from Conel. Nay Conel ab? Conel Jinsan. So, okay. Unahan sa Olimpok. Okay. Conel din Olimpok. Okay. Brad, shout out kay kabalo akong asawa ni kay. Naadi ako mga igsoon ni Mamang, no? Mga miego daw. Diha mi last time pag December, Brad, sa Olimpok. Okay, so Brad, God bless. Salamat kayo. Again, shout out from Kunel Jensen. And from Brother Cram Doyle Sodalo Sip. Gibalay man niya. Okay? So again, before we pray, mag-start nag-pray, Igsoon, I just want to, again and again, encourage everyone to mention your friends and loved ones here. Especially kanang mga parents, no? Kay, ang atong topic karon importante ni mga Igsoon. Kay, daghan kayo mga anak, mga bata nga, elementary pa na ako'y nakitaan sa Facebook, man to, social media nga, babae nagsuyop, gibidyo, bata pa kayo, no? Grabe ha. So, grabe ang generation karon so need o guidance from the parents, of course. So, mauna nga, ako mong encourage Ikson nga, inyong i-mention, inyong mga higala nga mga parents, na anak, ano man. Kay, mauni akong tutukan sa nga topic this afternoon, kay, kung manggod, kita mga ginikanan like me is, dapat first and foremost, before ta mo giya sa itong mga anak mo badlong, before ta mo hatag o guide nila bitaw nga asang dalana sila dapat mulakaw unsa ilang angay buhaton, before ta mo badlong mo correct nila, see to it nga kita pod good example sa itong mga anak. Ang problema manggol usay mong di ta tuuhan sa itong mga anak kay badlongon po ta mga ginikanan nga ning badlong nila. So mao ni atong topic karon. Amen. So again, I want to encourage everyone to mention your friends katong mga nay mga anak. I-mention ri Ikson unya kay para ni sa mga nay anak, no, nga kana bitong unsay angay natong buhaton. Kay for me ang atong mga anak is a gift from God. Daghan mga magtiayon nagkinahanglan og anak pero wa na nang anak. So kita Igsoon gitagaan tag anak sa Ginoo, gikan jud is Ginoo. Bisag ingon pa ng uban nga aksidente no, bisag aksidente pa na Igsoon kay di na pwede mahimugso nga wa gitugot sa Ginoo. Pwede man na malaglag pero gitugot sa Ginoo nga ma-born siya mahimugso kay naay plano Ginoo. Gasa ni. So kita gipiyalan ani nga gasa natay anak Igsoon. Kita sad nga parents responsible ta sa matutok sa tong mga anak. Labi na ang kalibutan karon, grabe na kadautan ubang mga anak ron manungo na sa ilang ginikanan, no? Kita unsay atong buhaton. Amen. So mao na tong isgutan karon. So before that, let's pray. Hallelujah, praise God. Atong i-welcome ang presence ni Lord Igsoon. And then pasensya na dahil sa uban nga dili na ko mabasa yung mga shout out kay tungod kay daghan kayo ba nagstorya po ko diri nya kusog kay mudagan. Unya pasensya dahil sa uban nga wala na ko ma-reply sa inbox ay lang mo kalain Ikson kay busy jud ko. And daghan kay mo nga nag-message na ko sobra 50 nya kasi tagsaon pa na ako nya na. Napad jud ubang mga message nga tagas kayo. Magsigog ba sa taas jud kaayo, pasensya na Ikson. I-direct to the point ko Ikson. No, and then anyway, before I proceed, thank you sa mga subscribers. Salamat kayo. Mga new subscribers, atong mga followers, new followers as well, viewers, and tanan. Salamat sa atong mga followers nga inyong gidala, inyong mga higala diri nga page. Amen. Again, shout out 192 viewers. Let's pray. Yes, Pastor, kasabot rami. Thank you, Brad. God bless. Hinaot, Pastor, ako manghod tagaan sa Ginoo mayong espiritu nga malamon aron niya kining matudlo iyang duha ka anak. Okay. Mao gyud. I-mention siya ani, nindot kayo makita siya. Okay, let's pray. Hallelujah. Father in heaven, we come into your presence, we come into your holy throne with a humble heart, Lord God. Nagaduol kami kanimo uban sa kasing-kasing mapainubsanon kay among giila ang imong pagkabalaan, among giila imong pagkahalangdon, among giila imong pagka-Dios, hari sa mga hari, Ginoo sa mga Ginoo. Lord, before we meditate your word this afternoon, unas tanan limpyuhi among kasing-kasing Ginoo. Hinluhi kami himo aming angayan, himo aming takos Ginoo kay ang imong pulong balaan kini kaayo.
And then Lord God, samtang mamati kami sa imong pulong, tagay mi kaalam nga langit nun, kahibalo nga langit nun, pagpanabot nga langit nun, naron among matugkan, masabtan ang imong pulong nining kapon nun. Ug tagay usab kami kasing-kasing madinawaton, mapainobsanon, willing mo mudawat og correction. Labaw tanan willing musunod sa imong mga pulong, doers of your word. And Lord God, we pray peace of mind right now, kalinaw sa mga una-una ug kasing-kasing nga walay laing ma-focus, masentro nining taknaa sa pagbuhaton. Ikaw lamang, Ginoo. This time I rebuke, I cancel every spirit of destruction in Jesus mighty name. And I pray, Lord God, I declare, I pronounce victory right now, Ginoo. Salamat daan sa kadaugan. Ikaw lamang among ipataas karon, Ginoo. Walay relihiyon maisa. Ikaw lamang, it's Jesus Christ, the King of Kings and Lord of Lords. So I pray also, Father God, to all of the viewers right now, kutob sa makakita ani tanang makakita, bisan asa maabot ni nga live, Ginoo, bisan pa sa ang mag-replay ani unya, Ginoo. Ipabati imong gahom, Ginoo. Ipabati imong presensya, imong dihog, ang lihok sa Espiritu Santo, masinati namo nining taknaa sa pangalan ni Jesus. Father God, ang nabiling panahon na mong itugyan kanimo, Holy Spirit, this is your moment. Let your will be done. In Jesus' mighty name we pray. Amen. Hallelujah. O tanawa, 200 na takapin, murag nagtuo kung kaning uban, nagbantay rin kung mag-pray na ko. Yung dali-dali din sila o present kay ang uban naka-data ramang God, so I understand nga, di po lalim yung data, mahurot yung data ni. So this time we have 200 plus viewers, okay? 210. Abantita mga igsoon, let's go. Let's proceed. Okay? So ang atong pamalandungan karon ang pulong sa Ginoo. Okay. Ari makita sa panultihon. Ganina murag panultihon sad to. Okay? Si Solomon ingon diri ang panultihon 19:18. Okay? Again, the book of Proverbs, sa Bisaya, panultihon or proverbio according to King Solomon. Panultihon, 19:18. Siguro ang uban diri nga nagtan-aw, wala pa mo'y mga single mo. Single ladies and gentlemen, okay? Pero i-mention inyo, ikson, pwede rasad mo makakat-on ani para puhon maminyo mo, mauni inyong angayng buhaton. Para kung mubadlong mo, tuuhan sad mo. Unya, kung naamoy mga friends and loved ones nga mga minyo, pwede nyo i-mention ani iksoon para makabalo sad sila bitaw ani unsa ilang buhaton para sa ilang mga anak, okay? So, let's start. Praise God. Kaya ako basahon diri ikson again, Panultihon kapitulo 19 bersikulo 18. Nagaingon diri according to King Solomon. Ingon siya diri iksoon, pantuna ang imong mga anak samtang batanon pa sila ug dali pang musabot. Kay kun dili nagtabang ka sa pagdaot sa ilang kaugalingon. Hala. Okay, again, akong balikon. Panultihon kapitulo 19 bersikulo 18. According to the word of God, according to King Solomon, the wisest king in the Bible, says here, pantuna ang imong mga anak samtang batanon pa sila. Okay? Ug dali pang musabot or dali pa kasabot. Kay kun dili nagtabang ka sa pagdaot sa ilang kaugalingon or kaugmaon. Okay? Ang Diyos magapanalangin sa iyang balaang pulong. So, nining taknaa sa kapunon, ang pulong sa Ginoo nga sinulat ni Haring Solomon, nagapainumdum ka nato. Nagaingon siya diri sa Panultihon 19:18. So, again, akong baliko, no? Na-word diri nga pantuna. Unsa man ang pantuna? Pantuna means igsoon nga kung makasala sila tong anak, dili na to itolerate. Amen? Dili na to tugutan. Pantuna means kung makasala sila, pwede ni mo bunalan. Kay matod pa ni Solomon usab, ang bunal dili makamatay. Okay? Ayay, nanawag man ako ang amigong polis. Wait, ako sang i-cancel. So, ako sang chata na. Kadiyot lang mga igsoon. Chata na. Wait a minute kay kung aning amigo nga pulis, maulay gini ang mag-uban tabi sa Cebu ugma. Wait sa excited ni siya makigbanding na ko igsoon. No, amigo na ko nga pulis ba niya sa taman nga. Mao ni akong gingon yung igsoon daghang kay ko og appointment. So ako na siyang gichatan nga nag-live ko.
Okay, okay na. Again, no? Mao to no, pantuna, balik ta. Ang adto tas bunal, no? Ang kaning pagkastigo, pagbunal na to sa tong anak kung makasala, wala dili pud grabe kay no, kana bang at least maka hinuklog lang siya. Pareha na to. Ingon ang balahan kasulatan ng igsoon, ingon ang pulong sa Ginoo nga ang tinuod nga mga anak sa Dios kung makasala sila, disiplinahon or kastiguhon, bunalan, pantunon. Usahay sakit ang bunal, pero ang kasakit makapaamgo sa atong sala. The same as our children. Kung ato silang pantunon, usay, makakita kung mga ginikanan nga mohilak. Akong anak, igsoon, mohilak na. Bunala na sa akong asawa na sa gawad. Lab na kaniya. Ug di, usay ako, sakit, mohilak. Sakit, ug kita po mga ginikanan. Masakitan ta mo bunal, di ba? Pero alang sa kaayuhan, no? Daghan kong kaila, igsoon, mga adik-adik, nga mga spoiled o ginikanan. Dili badlungon. Bisag unsay pangayoon, ihatag sa ginikanan karon, adik-adik na. Drug lord. Ay, no, dili drug lord, na maligya, nagsabo. Daghan kong na-interview, kabalo naman mga sige kong sulod o mga prison, daghan kong na-interview nga mga inmates nga drug poser and drug user. So dito nagsugod sa spoiled, mga anak og dato, kwartahan, na ikapalit og syabo. Okay? Pero wala nila ang pagpanton, gipasagdan kay busy si mama og papa sa trabaho, busy sa opisina, busy sa negosyo. Magbilin lang og kwarta sa yaya. No, mauna nga wala mapanton. Mauna nga na ay non, mao diri ang pulong sa Ginoo nag-ingon igsoon, no? Kung dili daw nato ni siya himuon nga mapanton sila igsoon. Okay? Dili nato badlungon tong mga anak nga nakasala, nagpabadlong. Dili nato giyahan sa saktong dalan, no? Nagtabang ka sa pagdaot sa ilang kaugalingon. So, mura og ato silang gitabangan nga mahimong daotan puhon. Why? Because wala sila kabalo kung say maayo og daotan. Buhat lang sila kung asa sila malipay. Nga wala sila kay baw daotan na ilang gibuhat, no? In other words, mga igsoon, kung dili na tutudluan ang mga bata, atong anak, sa saktong dalan, igsoon, atong mura bitaw og ang kaugmaon nga atong gipanday para nila, kanang ngit-ngit, okay? Dili maayo. Mao na ning ingon diri si Solomon igsoon nga, pantuna ang inyong mga anak samtang bata or batanon pa sila. Kaya naman, kaning mga bata igsoon, kaning mga bata ba or butang talag, dili gid ingon as in batanon kay mga bag-o ba ari sa mga 12 anyos, ana bitaw, 11, ana bitaw, mga bisag 13, no? Teens naman na, no? Kanang mga idara igsoon madapa na. Ug sa kahoy pa na igsoon, pwede pa na lingod, mabawog pa, tuknan pa. Kung bawog na siya, imo pa ng bawgon, pwede pa. Pero kung imo siyang badlungon, nga niabot pa siya 30, wala na, bisag 25, gahi na musukol na. Amen? Samtang bata pa igsoon atong mga anak, atong giyahan, atong pantunon. Okay? Now, na ako i-share ninyo igsoon, kay dali pa daw silang musabot ang mga edad. Kay kung dili daw nato sila, kay kung dili, nagtabang ka sa pagdaot sa ilang kaugalingon o silang ugma, gidaot na to. Now, kung sa may atong buhaton ka, mga igsoon, una, aside sa ato silang gipanton, ato silang giyahan, no? Una sa tanan para na ako igsoon, atong bata, atong mga anak, giyahan na to, padulong sa tiilan sa Ginoo. Samtang bata pa na nimo, magpakuyugag simba, igsoon. Ipaduol siya sa Ginoo. Kay way laing makabuutan na to, way laing makahimo na tong maayong tao, maayong ehemplo. Kanang maduol tas Ginoo. Amen? Kanang maduol tas Ginoo, makabalutas ka matuuran. No? Once ang bata man godikson, mga bata atong dalon sa simbahan, dalon sa Ginoo. Dili na kalikayan makabato na siya og kahadlok sa Ginoo. Nya ang mga bata igsoon indot kay kung makabaton siya kahadlok sa Ginoo, madlok na sa namubuhat og dili maayo, no? Akong anak bitaw, akong anak maayo na kay moingon nga la masuko man si Lord anak, moingon daw siya mga classmate ng mga bata lagi ron nga nay mga kulisaw kayo, no? Mga uban bastos, igayaga ingon siya na ako nga akong classmate pa nga ni magsulti og bad words, na bitaw. Ang mga bata gud ron nga labi na nga na-educate sila og social media, nga mga bastos nga sinultian, mga laway niya. Ang mga bata man gud igsoon dali ra maka-catch up og mga binuang. Now, ingon akong anak ning sumbong dili nga pa, si kuan ba si ngani yang classmate kay mauni bastos lagi bad words ang ikuan no. Kung wala nimo badlunga, akong gibadlong akong ingnan nga bad man na masukong Ginoo anak kabantay mo. Once ang atong anak igsoon atong gigiyahan sa Ginoo,
Makakatuon jud nagpang Ginoo, mauna mahadlok sa Ginoo. Once ang atong mga anak kamao mahadlok sa Ginoo, mahadlok jud na mo buhat og di maayo. Antud mao na mulikay sila bisyo. Okay? Unsa man mga bad company na may bad company mulikay sa sila na, no? Kay ngano man in the first place nahadlok naman sila sa Ginoo. Bisan wala sila kit-in nato mga ginikanan tungod kay nanatay gi-input sa ilang una-una o kasing-kasing nga mga maayong butang, nga mga pulong nga may tungod sa Ginoo. Ang ilang una-una Ginoo, no? Moingon man sila, bisan wa ko kit ini mama, bisan wa ko kit ini papa, pero naay Ginoo nagtan-aw nako, kasabaan ko sa Ginoo. No? Nga na igsoon, mga natong buhaton kay ngano man, samtang batanon pa bata pa sila, ato silang giyahan ana. Amen. Pero daram pinakabugat, mao ni ang bugat. Kita pod mga ginikanan nga nagpanton, nagtudlo, nagiya sa atong mga anak. Kinahanglan maayo tang ehemplo nga pagkaamahan o ginahan. Kay prangkahan ta mo. Nakasinati ko ani. Wait. Nakoy nagpa-advise na ko about ani. Prangkahan ta mo igsoon, abi ninyo. Ngani ni siya. Kung kita mga ginikanan nagluma-luma ta og panton or badlong sa atong mga anak, nga badlongon tang dako, di ka epektibo. Nay tayo migsoon nga di ka respetuhon sa imong mga anak. Ngano man, ikaw mismo nagbuhat tag mga butang nga duwa malipay itong anak. Now, tagaanta mo example. What if ikaw nagtan-aw di aban na asawa palahubog kang dako? Nya imong giingnan imong anak, nak, pagtarong eskwela nak ayaw sulod-sulod og bisyo, ayaw ginom-inom tanduway readers nak, ayaw ikaw mismo nga nagbadlong imong anak kay baw. Bisag bata pa na igsoon pero kakita na nimo nga mahubog ka. Do you think sundon ka? Do you think effective ang imong pagbadlong? Do you think effective ang imong guidance sa imong anak? Dili. Hinoon, matakdan pa na nimo palahubog. Di ta magsilbi. Ano man, biblically speaking, ang Bible nag-istorya igsoon, unsang punuan mao ang bunga. Ikaw punuan ka. Amahan o ginahan punuan ta. No? Kung unsa ta, mao na atong anak. Magbadlong-badlong ta nga anak, ayaw mo pagpahubog-hubog. Anak, ayaw mo ingani pagsugal. Anak, ayaw mo pag-ingani, anak. Anak, ayaw mo pag syabo, pero ikaw, gibuhat nimo. Ayaw pag-expect nga musunod ang imong anak nimo. Amen? Isod kaya na. Isod kaya na igsoon. So, kita mismo ang ginikanan, dapat una, a good example das itong mga anak. Kaya as what I have said, dili ta mahimong epektibo nga giya sa atong mga anak kung kita mismo mga badlungong dako. Kita una, mayon ta, anak, simba. Ikaw ay simba-simba. Imong anak, nagipasimba. Diba? Di magsilbi na itong dagan kung nadunggan nga mga ginikanan nga ilang anak, gusto sila ilang anak ka mahimong godly. Godly, pero ikaw, demonyo. Di magsilbi na, or ikaw, si tawag na? Ang ngani ni sabi sayo na to. Di magsilbi, ikson, ikaw ginikanan, moingon ka nga, nakay pangandoy nga imong anak, mahimong Diyos nun, pero ikaw ginikanan, yawanon. Di magsilbi na. Di magsilbi. So dapat ikson, kita sa, yes, ang word ni Lord, yung ingon, mga ginikanan, pantuna inyong mga anak. Unas tanan, kita may mo panton sa itong kagalingon sa no? Unas tanan, ikson, manamin tag maayo nga di ba ta kapandulan, mao bitaw makabless ning ubang mga ginikanan. Nakoy ubang mga kaila nga mga parents nga ingon sila na ko ning share. Kami bitaw pastor og mag-away mi, dili mi magpakita sa among anak. Amen. Anak siya nga na siya nako nga maglalis mi pastor, nami problema sa financial usay, dako kay mi problema niya. Dili na mo padunggon among anak pastor nga nag-away mi. Usahay unya ra na mo isgutan among problema kung matulog na among anak or kung ang mga anak na mo pastor to na sa school, diha pa mi mag-away nga mao ni ngano man kay ngano man. Dili mi gusto pastor nga makakita namo ang among anak kay ngano man. Matud pa sa mga panultihon, mga igsoon sa kalibutan. Kung ano ang nakikita sa mga bata ng mga bata sa matatanda or sa ilang ginikanan naging tama. Ma-influensya sila igsoon, no? Mao na nga kinahanglan first and foremost we must set an example for them, no? We must be a good example, a role model to our children. For us nga mahimutang effective guide nila. Di magsilbi, palahubog ta kayo. Anak ay ayaw, automatic na palahubog na, mulabaw pa na. Di na basta-basta igsoon, no? Ikaw, adik-adik ka, tago-tago ka. Wa, kakita imong anak, pero matinga ka, nga maliwat nimo. Wa man ni kakita, unta pastor, akong anak, nga nagadik-adik ko, pero, abi na may igsoon, wa, kakita nimo imong anak, pero ang Ginoo nakakita. Bisan even though, wa nimo pakita imong anak, nga hubog ka, pero ang Ginoo kay bawo nga mo inom ka.
No? Ang Ginoo kay bawo nga naa kay sekreto ug di na kalikayan na consequence ana na moagi sa imong anak. Makurat na lang kay imong anak. Bata pa kay nakabuntis kay ikaw naman kay kabit. Na kay sekreto, no? Mo na igsoon gawas kung ning nagtarong na jud ka na kay siguro nakabuntis ka sa una na kay kabit pero imo namang gibiyaan niya nangalagad na kas Ginoo pero kanang kaila kay bawo na ka Ginoo, kaila na ka Ginoo. Pero na kay gibuhat nga dili maayo posible nga sundo na si imong anak. Wa man kay bawo imong anak sa imong gibuhat igsoon nga mga ginikanan na nga dautan pero nakakita ang Ginoo. So ayaw ka surprise nga ang consequence mo sulod sa imong anak. Nga naman, according to the word of God, ang consequence mo kuha ni siya igsoon, mo abot ni siya sa until 4th generation. Anak nimo duol kay na nimo. Mo na igsoon sultian ka mo. Sultian ko kamo mga ginikanan. Kita una magpakita og maayong example sa tong mga anak. Kita una magpakita og godly character, no? What I mean is kita dapat mga ginikanan duol ta sa Ginoo kay wa man tay laing pangandoy, di ba? Kita mga ginikanan wala tay laing pangandoy sa tong anak. Ang atong pangandoy nga ang atong anak maayong ugma, makahuman og eskwela, dili mosulod og mga binuang nga relasyon, dili mosulod ang makadaot nga bisyo. Kung gusto ta igsoon nga mahitabo na sa atong anak, kita dapat Dios nun. Kita dapat duol sa Ginoo. Kita dapat igsoon ay hingpit nga relasyon sa Ginoo. Ano man mo resulta na sa atong mga anak. Amen. Unya kita may tan-awon sa atong anak igsoon. Ingon na tong anak nga nindutan niya akong mama o papa ingani day duol sa Ginoo, dasig nga nangalagad sa Ginoo. Tungod kay gibuhat ni nila maayo siguro sundon ako ni. Ana kita may sundon. Pero as what I have said, kung kita pod palahubog, bisyoso, no, natay mga ngilad nga binuhatan, adik-adik, sugarol, ayaw pag-expect nga tarong imong anak. Yes. Kay bisag mo ingon pa ka nga istrikto kay ka, disiplina, militar ka, di ko motuo na igsoon nga naman. Kay ang Biblia nag-ingon kung unsay punuan mao na ang bunga. So bisag unsaon nimo giya sa imong anak igsoon, ikaw mismo badlungon, di na mo epek. Dapat magsugod na sa ginikanan, no? Kinahanglan good example ra sa tong mga anak. Kay bisan ang atong anak badlungon pa na karon, naay tay mga igsoon nga nanas problema, ma-realize na niya, makahinumdum na. Nganong ako ning gihimo akong papa way bisyo. Kung mama, way bisyo, mga buutan kay sila nangalagad sa Ginoo. Niya ako, badlungon kay kabantay mo. Maikog ng anak, ano man nakakita man himo, buutan ka. Pero kung badlungon ka ikso, no? Lulong sa makadaot nga bisyo. Natay mga binuhatan nga dili maayo. Ayaw pag-expect nga inigdisiplina nimo sa imong anak, sundon ka. Dili ka epektibo nga giya. Dili ta na epektibo nga maoy mughatod nila sa maayong ugma kay kita mismo ang atong binuhatan ngilad og naa sa kangitngit. Lisod igsoon. Amen, kuha ninyo akong punto. Ang balang kasulatan nag-ingon. Again, si King Solomon, sige ngyari, pantuna ang imong anak. Samtang batanon pa sila, no? Pantunon, yes, pantunon. Disiplinahon. Og makasala, pwede bunalan, pero mao lagi. Mapulaan na lang kag binunalan na imong anak. Ang uban ka, isuod pa kunog sako, paasuan. Bisag unsa nga imong himuon nga disiplina sa imong anak igsoon paminaw. Mapulaan na lang ka. Di na mutuman kung kita mismo mga badlungon sa ilang mga mata. Akong ikadasig niyo igsoon para mahimo tang epektibo nga giyas tong mga anak. Kita unas tanan muduol sa Ginoo. Kay di ta muduol sa Ginoo dili mo ta mabuutan, walay laing makapabuutan nato mga ginikanan si Lord ra. Gapos kas makadaot nga bisyo Ako di ay 16 years. Lulong sa makadaot nga bisyo pero dili pagit ordinaryo nga adik-adik. As in hardcore drug addict ko. Ako mga barkada sa una igsoon paminaw mga. Ako mga barkada sa una makasuyop na sila. Iniguman na magtungit or magtagay-tagay. Ako lahi. Ako pa dyan yung kutkuto na kumutok. Human ko makasuyop igsoon. Ug di ko makamariwana magrugby gapon ko. So magsagol na ng mga illegal nga droga ginadili nga suyuponon aring utok nako. Mao to nga among all of my friends and barkadas igsoon. Ako may natandog ang utok sila. Wala miagi nga nagistorya og kahoy. Sila wala niagi nga nahadlok og ganino. Sila wala niagi nga nakurut-kurutan kana ang kabuhi grabing sa kahaba. Ako nakasuway ko. Nakasuway ko wa na ko kasabot sa akong gibasa. Nga na bitaw nga mukiri ko kalit niya akong singot perting dagkua. Kaya nga naman, grabe nga pagka-adik-adik ko sa panahon ako.
Pero tanawa ngano man eh. Nganong naingani ko tungod ni kay ning duol ko sa Ginoo ning surrender ko. So akong gi-encourage kamong mga parents diya nga naay mga bisyo. Sa yun gamay ra kay na. Napay sigarilyo na ko sa una aris ilong malburong puwa. Grabe ko igsoon ka bisyoso, pero ang tanan giusab ko sa Ginoo. Ang akong drug addiction nahimo ng Christ addiction. Ang mga moment na ko before nga tig-deliver og shabu, palit og shabu, nahimo na akong tig-deliver sa pulong sa Ginoo. Ana ra ngano man si Lord. Okay? So akong pagdasig nyo igsoon para mahimo mong maayong ehemplo mga ginikanan. Dikit mo sa Ginoo aron maliwat ta sa Ginoo. Kung maliwat ta sa Ginoo makabaton ta kinabuhi nga maayong ehemplo, maayong tao buutan. Then ana nga paagi epektibo ka mo badlong sa imong anak. Kay ngano man ang imong anak maikog po na mo supak nimo. Ngano man kay badlong man siya nga buutan ka. Mataha ba nga si papa maikog ko. Si papa, si mama naningkamot para maka-eskwela ko. Mga buutan kay akong ginikanan. Di na ko ni buhaton ning mga binuang. Ngano man naikog nimo kay ikaw nga nagbadlong, maayo man kang ehemplo. Pero mao lagi nasamas kung giingon, kung kita pod nga nagbadlong, badlongon pod, daan ang badlongon. Aw, di na epektibo ang atong pagbadlong. Again, kung gusto ta mga igsoon nga mahimong epektibo nga giya sa atong mga anak, first and foremost, muduol ta sa Ginoo. Mahimo tang kana bitawng aktibo ta sa Ginoo atong relationship ni Lord igsoon. Hingpit gyud, we have an intimate relationship with Jesus Christ. Kung ato na siyang buhaton igsoon, mao na magkaanam ta mo reflect ang karakter ni Lord sa tong kinabuhi, mabuutan ta, aduna tay tinud-anay kabag-uhan, malahi na atong behavior, malahi na atong pagkatao, makita na si Kristo sa atong kinabuhi. Unya datoy, malipay ang atong anak, ninduta, proud kay akong papa, para nang bride na ko bil, sandingan loon. Panggiitan pala hubog, iyang anak miingon pa. Gitubag ni Lord akong pagampo, di ba? Proud kayo iyang mga anak, iyang asawa naghilak nagistorya na ko nga wa siya katuo, nga nabag-o yang bana, nga grabe ka barumbado, badlungon kada adlaw away. Singka lalis, pero karon nasubraan na pud kabuutan. No? Wa siya magtuo, di ba? Kabantay mo Megson, lami kayo ang pamati sa mga anak. Nindot kayong feeling sa mga anak, makakita sila ng ilang ginikanan, mga buutan. Mao na Igson, ako mong balikan. Before ta mo panton, mo badlong, mo tudlo, mo correct sa atong mga anak, unas tanan, kita mag-set og good example nila. Aron tuuhan ta, aron epektibo ang atong pagbadlong. Amen? Lisod kayo, anak, simba, wa kay simba-simba gali. Anak, ayaw kubog-kubog, palahubog ka. Anak, ayaw yun ng sugal-sugal. Kay katong silingan, no? Nga si Kuan, mao ni, giprinda ang yuta, kay napildi og sugal. Nya ikaw, sugarol. Di ba? Anak, ayaw pag-adik-adik, nga ikaw adik. Makitaan kay kasi mong anak na kay barkada na, manira mo sa kwarto, manuyop mo. Kung saan, pagka-epektibong giya ninyo, anak. Mao na, Ikson, akong pagdasig ninyo, Ikson. For us, para mahimutang blessing, mahimutang role model, maayong ehemplo, good example, to our children, first and foremost, mga lagad ta sa Ginoo nga tinud-anay, seryosoho na to si Lord. The more we get closer to God, the more ta naka-connected ni Lord Igsoon, the more makita, mo reflect ang iyang pagkatao sa atong kinabuhi. Kunya ana nga paagi, tuuhan na ta sa atong mga anak. Ana nga paagi, epektibo ta, mugiya sa atong anak. Epektibo ta. Amen? Mubadlong nila. Ya mo sunod sa sila nato, kay wa man sila ikasaway nato. Yes, we are not perfect. Makasala ta. Pero kanang mga dagko na kay nga mga saig soon nga grabe na kayo nga hasta imong anak mauwaw na nimo, lahi na pud na. Pero kay bawo ko soon nga kung naakas Ginoo sa tibuok nimong kinabuhi maningkamot jud ka nga makalikay ka og sala kay naman kay kadlok sa Ginoo. And aside from that, tabangan masad ka sa Ginoo sa pagkinabuhi nga subay sa iyang kabubuton. Amen. Kay nga naman, kinahanglan na igsuon. It's vital, no? It's essential nga naman para mahimo tang epektibo nga giya sa atong mga anak. Unya mingon na atong mga anak, atong mga anak, proud kayo. Manabi na siya sa atong mga iyang mga classmate nga, mauni ana sa akong papa, kay maugi ni akong papa, buutan kayo, way bisyo. Pinangga kay niya si mama. No, wa jud na ni agi og kabit akong papa, bisag gwapo kayo. Akong mama buutan sa kayo, di magmarites sa silingan. No? Dili jud ni wa jud ni magapil-apil anang magtaya-taya anang mga lasto, mga sweetres. Walay mga bisyo. Buutan kayo akong mama, sige basag Bible.
Akong papa na, sige silag simba. Manimba may pirmi kada kuan ting simba. Kabantay mo, proud kay nato atong anak ug ingana. Pero kanang mga badlungon, akong papa nahubog na po gabi no? Akong mama dito ra man gud na ang among ang nilungag nga kanang luto bitaw. Napagod kay si mama nagchismis, nagmarites sa silingan, no? Unya happy thrilling naman kayo, nagduwa magtungit si mama, ana, wan ani, nagmadyong si papa, ana, no? Nagsuka-suka si papa, kabantay mo, lain og impact. Dili malipayon ang atong mga anak. So for us, igsoon para mahimutang epektibo nga giya sa itong mga anak kay niingon ang balaang kasulatan nga pantunon na itong mga anak, samtang batanon pa sila. Okay? Kay kung mudagko na ni sila, di na ni madag panton, musukol man eh. So, for us, para mahimutang epektibo nga mo panton, mo giya sa itong mga anak, mag-set ta og good example nila. Kinahanglan mahimutang panalangin, maayotang sulundon sa atong mga anak. O for us, para mahimutang blessing nila, kinahanglan nga magpaduol ta kanunay sa Ginoo. Because as what I have said, the more we get closer to God every single day of our lives, the more God's character will reflect in us. The more mahimutang panalangin. Nya, proud kay itong mga anak nato. Nya, bisag unsa itong itudlo, anak ayaw palabi, ha? Naspoil na ka. Mutuo na, kay maikog man po na mo balibad nato. Kay wa man siya ikasaway. Kay tanaw sa itong mga anak nato, idol na ko niya akong mga ginikanan, buutan kay ni. Di pariha ng ubang mga maudya, no? Ana igsoon, no? Kay nga naman, importante nga mga bata pa sila, makabalo na sa kamatuoran, makabalo na sa saktong dalan. Kay nga naman, ang panahon karon igsoon di na basta-basta. Kabantay mo? Mga bata karon tunguhon lang ilang mga ginikanan. Daghang mga bata ron igsoon nga grabe. Di masabot ang kadautan. Kusog mamalikas, elementary pa manigarilyo na. Siyempre, ang papa manigarilyuhay. Nyabi nyo mga ginikanan, paminaw ha, mga amahan o rinahan nga manigarilyuhay. Dili ta mo paundangon, tagaan lang tamog realization. Ako sa una na nigarilyo ko no, dito nagsugod, sunod sigarilyo, marijuana na, mura naman ang sigarilyo. Okay? What if na mo offer ana mga barkada nila, moingon nga, Brad, suwaye na yung marijuana, di ko, moingon kita imong anak, di ko, sigarilyo rin ako, kay kung papa, sigarilyo raman. Di, mura naman yung sigarilyo, naon man na. So, mailan. Mauna nga nindot yun, nga kitang mga parents, maayo tang ihimplo sa atong mga anak. Kung gusto tang ang atong anak, mga igsoon, adunay hayag nga ugma, naay kahadlok sa Ginoo, kita ang una nga mahadlok sa Ginoo. Gusto ta atong anak nga dili malulong sa makadaot nga bisyo, kita unang magbag-o, kita unang mo surrender sa Ginoo aron mabag-o ta. Kaya sama sa kong ibalik-balik, dili ta epektibo nga mugiya sa atong mga anak kung kitapod mga otrong badlungon. Kay kung kinsa ang punuan, mausad ang bunga. Ug bisan pa man kamong mga ginikanan amoy mga sekreto. Again, bisan pa man kamong mga ginikanan di amoy mga sekreto nga mga mudos nga mga dautan nga wala makahibalo ang iyong anak, timan ini, walay matago sa Ginoo. Ayaw kakurat kung ang imong anak mapareha nimo sa tago. Ngano man, kamo inyo man ang gibuhat sa tago, mo ani man kita. Amen. Kinsa ang punuan, unsa ang punuan, mao sa bunga. That is why I want to encourage everyone who are watching this time. 285 viewers. Kung gusto ta nga ang ugma sa tong mga anak, hayag. Ato silang giyahan, of course, sa saktong dalan. Nya kita pud nga nagiya, kinahanglan maayo tang ehemplo aron mosunod sila nato. Dili na madag inisog atong anak mga hagis ka. Ora na. Awa na badset ka. Di na madag hagis-hagis no. Hagis ka hubog ka ngano maggahi magago. Di ka epektibo. Og sa nanigbas pa ka na igsoon habol imong sundang. Kay ikaw mismo angayan man pud badlungon. Magpanton-panton ta badlong-badlong ta ikaw pud angayan kay badlungon. Mo na igsoon nga again igsoon wala ra may ang pinaka the best way for us nga mahimot ang good example as what I have said earlier a while ago. Kinahanglan magpaduol tas Ginoo. Natay hingpit nga relasyon sa Ginoo. Aktibo tas pang Ginoo bulhaton, sige tagsimba, ampo. Ana bitaw. Kay as what I have said, the more ta mo dikit sa Ginoo, magkaliwat kita sa Ginoo. Amen. When once magkaliwat ta sa Ginoo, ang kinaiya ni Lord makita na to, no? Mahimot ang buutan, mayong ehemplo, ang anak nato nga makakita igsoon. Of course, malipay, proud kay nato an whatever ang atong itudlo nila, sundo na nila.
in the first place, angay ganahan man sila mosunod, maikog man sila mo balibad, kay ganon, kita nga mga ginikanan, mga buutan man ta, mga maayo man tang ehemplo sa atong mga anak. Amen? Sumaw ng mensahe sa Ginoo magsuon, niningtaknas ka punon. Samtang bata pa itong mga anak, mao ni the best moment for them, for us, nga ato silang giyahan. Ato silang pantunon, badlungon, dili na to itolerate ang mga ginagmayng sala. Tudluan na to sila nga muduol sa Ginoo. Tudluan na to sila sa paglakaw nga mahimaya ang Ginoo. Kay nga naman, aron mag-build, kana nga paagi, nag-build up sila, so nagpanday sila, ug hayag nga ugma. O kita po nga parents, proud sa ta, ingon nga naghiya nila. Uban sa tabang sa Ginoo. Amen? Let's pray. Heavenly Father, thank you so much for your word this afternoon about sa pagpanton, about sa pagdisiplina sa among mga anak, Ginoo. Unas tanan, Ginoo, akong giampo tanang mga ginikanan nga nagtan-aw karon, Lord God. I pray, Lord God, nga if ever at this time, Lord God, at this moment na nagtan-aw nga mga ginikanan nga makaingon mi og dili sila maayong ehemplo silang mga anak, tabangi sila, Ginoo. Tabangi sila nga adunay kausaban nilang kinabuhi, mahimo silang role model, good example sa ilang mga anak, aron mahimo sad silang epektibo nga giya, epektibo nga motudlo sa ilang mga anak. Kay hantod wala mi kinabuhi nga nabag-o, dili mi maayong example, dili gid mi dili mi epektibo nga motudlo sa mong mga anak. So Lord, tabangi mi. And I pray, again, I pray to all of the viewers right now, especially mga parents nga, mahimo gyud mig maayong ehemplo, Ginoo. Unya, magpuyo mi ingon nga, in a godly way or godly living, Lord God, nga magpuyo mi nga Diyos nun, nga nami panahon nga sa pagsimba, duol minimo, Lord God. I pray, Lord God, sa tanang mga parents karon nga nagtan-aw nga, naagin mi intimate relationship with you, Jesus, para mauni makita sa mong mga anak, o the moment nga mutudlo mi nila, Lord, musunod sad sila namo. Father God, nakita na mo ron, og naobserbaran na mo nga grabe na ang generation karon. Ang mga bata karon, Ginoo, nanay mga bata pa salbahis na, Ginoo, nanay mga bata nga barumbado, mga bata pa bisyoso na, mga bata magtubag-tubag sa ginikanan manungo. Father God, dili mi gusto nga among anak mahimong ingana. Apan gusto mi nga among mga anak mo tubo nga mga lagad nimo, magkadako nga nay kahadlok nimo, Ginoo, magkadako, Ginoo, nga matinahuron sa ginikanan. Sumaw na, Lord God, nga I praise tanang mga ginikanan nga nagtan-aw karon nga mahimo jud ming matarong nga ginikanan, good example sa mong mga anak, mahimo ming maayong ehemplo nga mga ginikanan sa mong anak, labaw tanan, mahimo ming ginikanan nga mga Diyos nun, Ginoo, mga ginikanan nga duol sa Ginoo, kay nasayod kami unsay makita sa mong mga anak mausad na ilang sundon. Lord, salamat, and I pray, Lord God, kung na may mga pamilya karon nga bungkag, Ginoo, unyang ilang mga anak, Lord, nangandoy in taon nga mahiusa, Lord, mamuhat ka. I pray, Lord God, because I believe, Lord God, broken things will always become blessed things in your sight, Lord God, or in your power, Lord God. Once mo move imong power, Lord God, kaya nimong himuon ang mga imposible, Ginoo. I pray right now, Lord God, sa mga anak nga nasakitan, mga tungod kay biktima sa broken family, Ginoo, i-comfort sila, ayuhan ang ilang mga samad, Ginoo, sa sulod. Mga asawa nga gibiyaan og bana, or mga bana nga gibiag asawa, Ginoo, kay ningkuyog og lain, Lord, i-heal sila, Lord God. Praying for the comfort, Lord God. Nasayod ko, Ginoo, nga wala ka matulog sa mga panghitabo, mga sitwasyon na kita nimo. You are aware in our situation right now. Lord, I pray mo intervene ka, mamuhat ka, Ginoo. Especially sa mga anak, Ginoo, karon. I pray sa mga anak nga nagtan-aw karon, Lord God, nga mahimo sad silang masinugtanon sa ginikanan, may nadloko nimo, Ginoo. Lord, I pray kanimong mensahe, dili nimo labayn kawang apan amo ning kinabuhion. Labi na sa mga ginikanan, mao ni maghatag namo, magdala namo sa pagkaginikanan nga maayong ehemplo, pagkaginikanan nga panalangin sa mga anak, Ginoo. In Jesus name. Salamat, Lord, and I pray, Lord God, kung naay nagtan-aw karon nga mga single pa, yapon pohon mahimo na silang ginikanan. I pray, Lord God, nga mahimo silang ginikanan nga maayong ehemplo. Mahimo silang ginikanan nga good example, role model, maayong sulundon sa ilang umaabot nga anak o pamilya. In Jesus name. In Jesus name. Lord, thank you. Salamat kaayo, dalaygon ka sa walay katapusan. Niningtek naa, nagaampo ako, Ginoo, sa tanang mga viewers. Tanan, Ginoo, nga mga viewers sa lain-laing nasod, tanan, kutob sa makakita nini, Ginoo, I pray
unsa man ilang problema karon, unsa ilang kabugat, unsa ilang gipas-an, unsa ilang struggle, unsa namay nasa depression, Ginoo. Lord, I pray, mamuhat ka sa ilang sitwasyon. Nasayod ako, Ginoo, nga walay matago kanimo, Ginoo. Bisa na among buhok, Ginoo, nga matagak usa ka lugas, kabalo ka, Ginoo. Because you are an all-knowing God. Kabalo ka sa tanan. So Lord God, I pray, Lord God, sa tanang nagtanaw karon, Ginoo, unsa man ilang kabugaton problema. Father God, I pray in Jesus' name, tagaig solusyon. Tagaig kasulbaran, Ginoo. Mulihok ka, mamuhat ka, magmilagro ka sa dapit, sa area, sa kinabuhi sa imong mga anak karon nga need nila ang imong milagro. Mulihok ka na nga dapit, Lord God. In Jesus' name. Lord, salamat, Ginoo, nga ikaw nga Diyos gamhanan. O nasayod ako, Ginoo, nga ikaw nga nagsulti sa imong pulong, tinuod, matuod ka, ug among gibarugan imong pulong. Sa Jeremias 33:3, ingon ka, sa diyang amo kang tawgon ug sangpiton mo, tubag ka namo. Ug dili lang ka basta-basta mo tubag. Ang imong itubag, ang imong ipakita, mga kahibulungang butang nga wala namo na sinati. So Lord God, I pray, mamuhat ka. Unsa may mga problema, Ginoo, nila giatubang sa mga viewers karon, Ginoo. Mulihok ka, tabangi sila, Ginoo. Na may nanginahanglag financial breakthrough, tagbuang panginahanglan, Ginoo. Na may nanginahanglag ayuhan sa balatian, either sa physical and emotional, ayuha, Ginoo, in Jesus' name. Kaluwasan, Ginoo. Kagawasan gikan sa makadaot nga bisyo, Lord God. I pray, I declare deliverance in Jesus' name. Lord, salamat. Ninigtak na ang kuno na mong dagkong butang, kadaugan, milagro nga gikan kanimo. Among gituuhan na, Ginoo, sa among dughan, Ginoo. Ug amo nang paaboton, Ginoo. Ang imong right time, and of course, himo lamang ming angayan kanunay. Angayan takus, kasaligan, kapiyalan. Kaya nasayod kami, Lord. Dili sa mi basta-basta ni mo piyalan kung di pa mi angayan. Make us your good steward, Lord God. Kapiyalan, kasiligan, aron imo ming bubuan, Ginoo, sa panalangin nga talagsaon nga imong ihatag namo. Again, magpaabot mi uban sa dakong pagtuo sa panahon nga insakto nga giandam para kanamo. Himaya kadungganan among gibalik kanimo, Ginoo. Mao kini ang among pag-ampo, amo kining gipasalamatan, ang giangkon daan ng kadaugan. Pinaagi sa ngalan sa imong bugtong anak nga si Ginoong Jesucristo nga mo'y among bugtong ug personal nga manluluwas. Amen and amen. Hallelujah, hallelujah, praise God. Salamat mga igsoon. Amen pagkayo, Pastor, sa imong mga mensahe nga manindot. So, sakto, things knock na. Salamat sa inyong higayon, igsoon. I always pray nga ang pabor sa Ginoo, kalinaw, kalipay mag-uban ninyo. Amen. Kunya, of course, before na ko ni-end siya, igsoon, I just want to remind everyone to continue to mention your friends and loved ones na iniim ugma pas kay sa hapon na sila activities sa church. Okay, Paul. So, hindi magsilbi, no? Na iniim ugma pas kay sa hapon na. Okay, so, sagdi lang, next time. So, pasensya na, no, sa mga nagpaabot na ako sa Cebu, pero pwede naman ko anytime i-date ni mo, Paul, kung ganahan ka. No? So, basta, namgugugi priority igsoon, no, nga diri pod ba na conference niya mo share ko sa mga amigo, mga higala natong kapulisan, isip ilahang PNP life coach igsoon. Ako gyud nang gi-career para sa kay mayaan sa Ginoo. Again, before na ko ni igsoon, ako mong gi-invite, I want to encourage everyone to invite your friends to follow our page para ma-blessed sila. Amen. Unya, salamat dahil sa mga subscribers, mga new subscribers, mga viewers, mga star senders. Thank you kaayo, no? Ang Diyos magapanalangin kaninyo. Ako, Pastor, gibas na kog sugod sa akong mga normal na Brad, gibas na ining chat na ko. Okay? Sige, pas, next time na lang kitang duha. Amen. Sige, sige. Sige, Paul. Sige, Paul. Okay? Salamat kayo. Salamat sa pagsabot, no? Kay kabalo na ka na ako, busy jud ko niya. Mao man ni ngani mang jud ko, lain-lain man tagtawag sa Ginoo, gitawag ka sa Ginoo diha isip police officer. Gitawag sad ko sa ingani nasa mga police pod pero lahi pod. So busy, pero para sa kay mayan sa Ginoo man ni. So next time, okay? Basta maabot ra ko diha sa panahon nga itugot sa Ginoo. Again, that's all for this afternoon, igsoon. See you later ug makalugar ko. Mga brad na ko diha, abante, ampeng, abante mga igsoon, no? Long live kanunay uban sa grasya sa Ginoo, no? So again, himaya og dungog akong ibalik sa buhi nga Dios, siya lamang akong giisa, dili akong kaugalingon. Amen. So again, that's all for this afternoon. See you next time. Ang Dios magauban kanato. Amen. Mga igsoon. Amen. Unya
Sa makanunay, ang ako ikabilin kaninyo, ampo, unya, amping kanunay. Keep safe, everyone. God bless, God bless. To God be the glory.